Sabi. Gigasolinahan ni mo ni. Gasolinahan man na ganiha, Brad. Gasolinahan nga man lagi niyo. Asa meaning sa Imti. Stilan kabugo. Ya, unsaon man nato ni ron, Brad? Brad, kung drivean pa nato ni padung sa atong paninglan, murag di na gyud ta kauli aning style, tulak. Tulak? O doon na lang to na di aso na no tulak. Dali. Basi gamay, doon na lang. Murag maulan eh. Maulan yung balaya ni. Makasingil yun ta dire ron, Brad. Ay, unsa pa. Tuon ta. Para sulod ta, tulak pa. Oh shit, not good. Tainaan ng kolektor intandi mo. Asgaw maningil na po ning duha ba? Malayo ni pasi ko dire. Okay. Ayo! Ay, Brad, murag kulbaan ka nilang tilada, Brad ba? Ano man? Awa, Agoy ka, gigamit abot siguro nilang mahiwagang teknik ba? Dagan kay chanilas dirian niya, way tao. sibat na po ni ba? Uy, ting paningil na good. Go siya! Wala dire, Brad, busing na sa likod. Sige, naman ka sa likod. Busing na sa likod. Backing, diraha pala yun. Tanaw. Ups, bayad na. Ha? Dining. Amo ni. Ano itong singlan? Kaya naman kakani, buhay kulot, di ba? Ay, mamli ni Batos si Busing no. Oh, batos si Busing ni. Karon di mo maningil day, boss. Ay, lain po ugma pa na naman mi diri. Ay, wala man si Busing. Ayaw wala si Busing. Wala man siya wa man siya nagbilig kwarta ba? Judith na ninyo. Tanawa pilay batal. Pilay bitay. 2,000. Wala si Busing nilakaw, wa man siya nibilig 2,000 sa kuha. Ay, binuang ng imo ah. Di ko mo to o guway gibilin si Busing si mo kay insakto gud na siya mo bayad na pizza. Wasi-wasi yun tani, be. Uy, wala na kainom ni Brad. Ayay ka. Ayaw ko yung nag-inom-inom ni mo ang pangbayad niya. Wala ay ko niya pasangin li. Wala lang yun kabilin si Busing. Kamu buot-buot mo istorya. Kani kami madawat sa kumpanya ni ba, gimi kasingil. Balik lang siguro mo sunod adlaw, boss. Kinana si Busing. Mawala na may trabaho. Pag uli na mo, wami dala kwarta. Yun saan man na, wa may kwarta diri. O, bisan pag ano ni mo. O, wala man no. Buang na ni Ron. Kamu, boss. Ano pa mo, Gus? Diskartesa na ninyo kay. Huwag di mo kasingil sa ako. Saan ba nalang good mo paningit? Ayaw po kayo mo advice no? Pwede pa lang katukon, gituok na kanamo ba? Kasi ikaw pwede man ngitag diskarte, ano makabayad mo. Wala. Wala ko'y mahimuan na, boss. Wala ko'y kabayad. Hindi na lang, Brad. Papasiyaw lang nato ni. Sige, pasin na. Kung amang kay kabayad ka. Wala ba? Dapat tagaan yung sa sunod na lang. Hinday mo nga mo ha. Oh, wag na ano siya. Na. Oh, 2 ka bulan batal ha. Pase. okay. Oh, kuman naman ko inom. Ikaw na po inom din ako ha. Okay, inom nanok. Wa mong manok diri ah. Oh shit, not good. Asa pa manok? La pa man to ganina boss, tingagi ko nawa na diri. Oh shit. Galasgaw ka ba? Mabita pinaka-paborito na kumanok ha? Na, pasensya yung kay boss eh. Wa jud ko nakabalo, gasan na to. Unya, libay ka sa mga kolektor. Wala ra ba boss, kinainom na kong kwarta boss. Sige na ha. Gamping sa mong lakaw. Sigurado na kwarta. Okay. Di ba ilang limang itag kwarta? Oh, magamping sila sa imo. Tay, saan mong orasa? Wala ko man itong mga kolektor. Kadugay ba ito nila? Kasi gamay, di na lang. Yung kwarta ha. Iinom ka na ako ni. Di kuha kita sa kolektor ba? Kaya wala mo gibayad ang kwarta. Dua ka bulan batal ha. Pase. Okay. Wa gani kabayad, Brad ba? Waon taning manok diri ah. Ay, unsa pa. Kaya nawala man akong paborito nga manok diri ah. Hala, pulihi, diri. Pagtuga Oh shit, not good. Sulod. Ay sa Brad. Brad. Manangilap ta sunahan kay basig nalapod sila kanding dito ba.